Kusuging ulang gabi mga tats kay nagbuntag man jud mao nang wala ta ka duty. So atong himuon karon magluto tag para pamahaw para dili ta kasaban sa tong mga anak ba. Pero bago ta maghikay mga tats, manilig sa ta sa palibot para makaingon pud ang silingan ba. Kugihan na pud ni tawhano gwapo pa jud. Pero ang tinuod ng mga tats ako bitaw tanang trabaho dili kay tulog pa sila kay ganahan ta maghikay-hikay. Mo na ipagawa sa tudang isda dira sa rep, pagkahuman ato nang dalon dito sa gawas. Tadtaran og kinakosgan nga gasol. Og mauna na mga tats atong hiwaon karon og ato ang lutoon karong adlaw. Pritohon og sabawon unya, ang uban itago sa rep. Ana lang kasimple mga tats. Unya kay naluto naman tanan mga tats, siyempre unsa patong himuon, ato sa butang suka mga tats para naatay sa usawan para lami pagkaon ba. Kabalo naman mga tats, simple lang atong tiradan to kay unay biya tanang isda ana kay naata sa Pisport. Unya, happy Sunday sa inyo tanan. Thanks.